Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Naanata sa ikaupat nga Domingo sa Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoo ug niining Dominguha gideklarar sa atong simbahan nga Good Shepherd Sunday. Gipahinomduman ta nga ang atong maayong magbalantay mao gyud si Kristo ug angay sadtang mosunod niya isip usa ka maayong magbalantay alang sa kaluwasan, lawas ug kalag sa tanang mga tao. Iampo nato ang atong mga leaders, labi na gyud ang atong mga political leaders nga mahimo unta silang mga maayong magbalantay sa katawhan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis padayog palit aning atong mga raffle tickets, atong mga fundraising projects hatagan unta sa Ginoo sa kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga isuon, nga nakalapas ako dako o yamot, sa hunahuna, sa kapulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa ginanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa
Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langitnon, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kayang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo niadtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sigsibanan, iya ako nga gipapakulay. Sa dapling sa malinaw nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya ngalan. Bisan kon
naglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlokan nga dautan. Kaya anaa ka man sa kong piliran, sa imong igbubugaw og sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalbalay ka na ako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Iibugan mo ang akong ulo og lanang, nagaawas gayud ang akong imnanan. Mabalay na ako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang kayo lamang o kaluoy mao'y nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka na ako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung magantos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamo og dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron magantos, kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panigingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunua, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na ngaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayang ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inig sulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahi niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atua na sila sa gawas, mag-una siya kanila. Ang mga karnero dili musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Mosulod siya og mugula og makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan moanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usagyod sa mga dagkong pangandoy o paningkamot sa katawhan karon, mao gyud ang paghatag og maayong kaugmaon sa ilang kinabuhi o kaha sa ilang mga mahal sa kinabuhi samas mga anak. Kanag yung paghatag og maayong kaugmaon. Nya unsa man gyud nag-una nga maayong kaugmaon nga mao'y ilang basihan, kana gyung makapag-graduate kas imong anak og arang-arang nga kurso. No? Nya ang sunod ana nga makatrabaho gid sila maayong trabaho nga maayong sweldo. Nya ikatulo, naa din sila'y kapuy-an, stable house and lot. Ikaupat, na ay mga appliances, mga sakyanan. Kalima, na ay savings nga igo-igo gyud para sa maayong kaugmaon basig masakit o na panginahanglan na adayoy magamit. Og tungod ni ining maong mga pangandoy, daghan ang kinabuhing nangamatay tungod ani. Mao na, flood control gipanguhaan na, mga budget sa atong para healthcare gipanguha na sa mga buangon. Purting kinawatay, graft and corruption dinhi sa atong nasod, sa gawas sa nasod. Siging kinawatay niya kung magkaligas, hala maggubat tungod anang ilog anang mga paras maayong kaugmaon. Nganong naingon ana man na? Sige, lingiyay mong tupad. Ing na maayo na ang imong kaugmaon? Na siguro na? Siguro na? Oo na, perting patay karon. Ang mga dagko, patyon. Ang mga gagmay, patyon. Ang mga wap-amataw, samot na yung patyon.
Labi na gyud og igtan-aw nga namabdo siya, unya tan-aw niya murag wa gini maing kaugmaon kay estudyante pa, abortion dayon. Labi na gyud ang nakapamabdos, ang kabit sad, abortion dayon. Kay wa man gini maing kaugmaon. Namabdo sad kay ikaunom na perting lisura, abortion dayon. Kay wa na tay ikapakaon ani, wa na tay ikapaeskwela. Puslan man, putlan ang palupyan siyo, laigisyon dayon. Sige, suksuki nag-ayudi, og di madab, imni og pills. Para lang yun, way mataw, kay wa na tay maayong kaugmaon. Yan. Sama na, maayo na, dili. Kusga. Istoryahin. O dili ginamayo. Pero nganong gi-approve man na karon sa kalibutan. Nganong ang atong gobyerno, ang civil society, apil na gani ang simbahan usahay, pipila ka membro sa simbahan, musuporta man ana. Tungod kay wa na tamamati sa tingog sa maayong magbalantay. Wa na tamamati. Gipatay na nato ang tingog o ang presensya sa maayong magbalantay. Muna gipahinomduman ni San Pedro ang mga Hudiyo, inyong gipatay ang kinabuhi. Inyong gipatay ang Mesiyas. Ug hangtod karon ato nang gipaningkamutan og patay, naay naningkamot sa pagsangyaw Ambot ka dinhi sa atong pundo karon, wa ba kay naningkamot pagpatay sa Mesiyas? Nilingay mong tupad. Ing okay ra kag manganak og 20 kabuk. Ing okay ra kag manganak og 20 kabuk. Tanawa, mulingo, simbak ko Ako, na ako'y gikasal, na ako moingon gani mong no, honong dayong kasal ha. Kana bang inigkuan ba, question. Nya na, ikatulong question na, moingon man dayo na. So to, limot. Ang una ng pangutana, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton? Aron pagbugko sa imong kaugalingon, dihas pagigugmag, palagad sa imong banag, sa imong asawa niya. Oo, Padre, may tubag na. Isunod, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron magpuyog maayong Kristohanon? O Padre, niya ako din ang paluapan. Okay ra ninyo og 12 ka bukanak? Dili, Padre, nakuawa na, honong na. Honong nang kuan kay basta mo ingon naging dili. Punong na, dili pa rin, okay dahil Padre, okay na ko. Mga animal mo. Wagi klaro ba? Wagi klaro. Ang Dios may magbuot, dili kita. Mawabitang magsigitag ampo, matuman ang imong pagbuot, kay siya man ang good shepherd, dili kita. Siya ang nahibaw, asa ta niya pakanon. Matud pa niya, kung musod mo agi nako, o magsunod mo nako, dadon ta mo sa maayong sibsibanan. Dili kita mo ay magdag pagkaon sa atong mga anak. Inyo di ay, wako'y labot. Sa kamo, anak sa munako. Ang Ginoo, dili kita. Hilas ko nato, kita'y mga ambisyon nga mo pakaon, na kung dili na niron mo uwan, hangtod sa Disyembre, hurot-hurot naman ikamatay ning atong mga tanong. Hurot-hurot naman sa ning atong tubig. Labi na gyud og paaboton sa Ginoo og mga 3 ka tuig wa gi uwan. Wa tay mahimo. Nya hilas kay takitay mo pakaon. Istoryahe. Kuwaon lang nas Ginoong hangin, bisag mga 3 lang ka oras. Bisan pagdaghan kag pagkaon, patay gyapon ang imong anak. Apil pa ka, mawa ning hangin. 3 ka oras lang. Ambot, 3 ka minuto, kaya ba ka? Kaya? 3 ka minuto, mawa ang hangin? Hoy, tubag. Nya, ambisyoso kay ta. Ang kaugmaon sa kong anak pa dir. Inaanhan ako pa dir, maminaw mo ko sa imong humili. Pero usahay pa dir no, makapangutana sa ko ng imong giingon nga, okay ra ninyo, moabot inyong anak og 25 kabuk. Pasti lang sa pa dir no, kadagan usang pagpakaon anak pa dir. Musugod sa ding Ginoo pa dir nga, mga matay ang anak, kay kanang wa nay kaon. Nakuamot lang. Pangutan lang, Ginoo ano ako may imong pangutanon, nga mo ko'y anak. O pa man sa ito mga anak ang madre. Kaya wa man sa nako hilabti. Kaya wa man sa kusuguas Ginoo.
Dugay na kay kung kapaabot nga suguon lang yun ako. Kanus amasan manugo ning Ginoo. Naalang gyud unta ay basta gyud. Di jud ko moingong no. Mao na mag-agad tas Ginoo mga igsoon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag Salmo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Pero kanang imong tupad mo'y magbantay nimo, daghan king kuwang. Daghan king kuwang. Labaw na ginagkanang imong silingan mo'y magbantay nimo, so daghan ang kuwang. Dahil nag-ingon, ang imong buhok ba, may gyud kay na iriban na kuwang na sa imong buhok. Kanang imong kilay, may kay nang larutan diri kuwang na sa imong kilay. Kanang imong naong, nusnusi na, tanginag ka ng mga make-up, kuwang na sa imong naong. Gasto kayo kung kana imong paminawon. Pero ang Ginoo mo'y mobantay, mo ingon din ang Ginoo, may na lang na akay buhok, libre baya na. Kanang imong kilay, libre baya na. Kanang colors imong naong, libre na, healthy pagyod. Ano na? Mana? Kanang imong ilong, ingon ana nagporma, okay ra gyud kay na. Kay ang ginhawa ana hangin sakto kayo. Mao man ay purpose sa ilong, di man ni ang ilong para dinuggabay. Kay dinuggabay alkan simpya nga. Pero di man ni dinuggabay, hinangusay man eh. Hinangusay man. Basta musud lang hangin diha, libre na, okay na. Kanang naong nimo, di man ni panindutay skorte. Unsa man, importante na purma imong naong. Sabay gusto nimo kanang deform. Nangahiwi dire. Ana, gusto ka na. Daghan ra ba kay mga gwapa akong nailhan, pagkabangga, bunal ang naong, perting daghana nangaguba dire. Karon wala nangakyukot ng naong. Bangga man. Mga buak ang naong. Oh, pagtahi na ng mga uwat-uwat. Gusto ka na? Hoy. Oh, di man di ka gusto. Muna dawatan ang naong nimo ay pagsigreklamo diya. Magbalantay kanako ang Ginoo. Pasabot kun ang kamatuuran, because God is truth. Kun ang kamatuuran mao nay atong puy-an, mao nay atong guiding principle, mao nay maggiya nato unsay buhaton, wala nay magmakulang pa kanimo. Pero mamakak nagikagsugod sama ning ato mga congressmen, kani mga senador, naas executive og naas ato mga department sa DPWH ug uban pa, mga bakakon kaayo kawatan pagyud ang uban, maratol gyud ka. Pero ay lang sa mo kabalaka diha akong gimension, kay hasta sad ko mamakak sad ko usahay. Maglumba tag balik sa kamatuoran. Sige. Lingian sa di mong tupad. Yung na mopalit ka raffle ticket. Yung na ba? Yung na mopalit ka raffle ticket. Maingon ganina siya, wag yung ko'y kwarta na makak na. Makak na. Igabutan nas gawas, mamalit na nga to Jollibee. Bakakon kay na. O na nga, maratol gid na siya. Mas maayo pag mutugan kas tinuod nga naa jud kay 200 pesos nya ihurot na nimo rog palit diha og ticket nya maglakaw na lang kangadto sa inyo wa na kay kaplite unya dayon moinom na lang kag tubig imong panihapon kana inig kaugma lagsik ay kaglawas detox pa cleansing pa pero mukaon kag Jollibee pun-a na sana nimong imong mga kolesterol diha kanang imong mga toxic tungod anang daghan kayong mga imong gisige nagkaon sobra na kay gikinahanglas imong lawas naway siguro ikasunod tuig giatake na ka makamahay gyud ka nya inig human pa gyud mamatay pa gyud ka nig abot sa langit moingon dang Ginoo oy wa man ka ni palit og raffle ticket asa man ko Lord impierno ana. Pero mapalit ka sige raffle ticket, paggawas ni mo diya, naligsan ka kinay na highball nga sakyanan, nya matay din kay kaugma, igbabuti mo sa langit, pagtanaw na po kabuk ticket imong gipalit, asos, ditso ka dito, langit. Adto na ka maghuwat itong Padursiano. Nya mahingon di ka, Lord, matay manong ko, nya nagpalit ra ba kong ticket Padursiano, unsa man as Padursiano, langit na siya, mura mag-impierno honon kay
Siya nga naman, siya mura man siya maglagot basta way mo palit. Karon din adyo ko maglagot. Ako maglagot Inyo nang tulubagos Ginoo. Gihatag ran is Ginoo nako isip misyon sa pagsangyaw. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa si San Pedro igo ragyong nagsangyaw. Ingon din siya, luwasa ang inyong kaugalingon mga igsoon. Ana siya, luwasa. Ayaw mo pag-unya-unya, ha? Ayaw mo pag-unya-unya. Ang Ginoo mo ay nagbantay nato, kita sa dunta mahimo sa tang good shepherd ngadto sa atong katilingban. Salamat kaayos na malit og ticket. Mao na ni Roy atong update as of yesterday. Ang atong halin sa tickets niabot nag 5,059 ka tickets. Pakpakan na to. Salamat kayo. Pero jutay pa kay ni kinangandoy tag mga 200,000 ka tickets. Layo apoy na pay 195,000 ka tickets nga igbabaligya. Unya ang ato sang one stop challenge nga tag 20,000 niabot nag 27 ka challenges ang atong nadawat nya unom nay narimit 21 ang wap marimit. Pakpak yapon. Praise the Lord. Unya ang ato sad nga kani-ganing katong mga balay nga atong tukuronon 80 man to kabalay nya karon nakahuman na tag 26 na natay additional 3 na sad ato kunon suwayag tan-aw kuno be 24 nga balay mao nay balay nila nga na paphas baha nya after mao na rin ilang balay. Nya ang sunod ika 25 mao sa na ilang kanhi balay nya after mao na ilang balay karon. Nya ang ika 26 mao na lugar nga nabanlasa siyang balay nya after mao na balay nila. So atong pakpakan ang malitog balay ng himong balay. Kini mga igsoon usanis mga timailhan nga nagsunod ta sa atong good shepherd nga naman dadon ta niya sa pagpangalagad. Yes, ginagmay ra na atong palit-palit og slot, palit-palit og raffle ticket. Wagi siguro mudaog ta. Di na lang sa taana mangandoy, pero kada nato hatag ni ana sa kinasing-kasing sa ngalan sa atong good shepherd. Tagaan din taniya og grasya ug kita sad naghatag og grasya ngadto sa uban. Hinaut unta ato ning ibutang sa atong hunahuna. Di na lang ta magsigig yaw-yaw ang ato dihang mga kawatan o mga bakakon nga mga leaders. Di na lang na nato sila pilion nig sunod. Pero kita karon nga niya dinhi kinahanglan magsunod sa panigingnan sa atong good shepherd. Kamong mga ginikanan unsa may buhaton ninyo para ang inyong mga anak inyong yung mapabantayan sa Ginoo. Pag-ampo mo kanunay, pag-rosaryo mo kanunay kada adlaw. Pag nga ang TV, pag nga ang cellphone, pag nga ang computer, 30 minutes lang. Rosaryo kada adlaw yun. Kamo dungan mo. Sus ninduta na. Dako kay na nga investment para sa kaugmaon sa inyong pamilya. Labi na gyud mo mga ginikanan. Haguin na. Ikaduha, haguin ninyo ang pagsimba matag Domingo. Dadaan ang inyong mga anak. Dadaan yun. Og di mo kuyog, guruya. Guruya. Og di mo nunot, alsaha. Kanang imong banang hubog, alsaha. Dadaan diri. Diri lang na pakatulgag padayon. Bitaw. Simba yun. Nya ang ikatulo, nga inyong buhaton para maayo gyud ang kaugmaon ana tudloi gina sa paglikay sa mga sala. Kanang 7 capital sins hinumdumi gina ninyo kanunay: palegas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Kamo na lay pangita ana sa Google unsay meaning ana nya unsaon paglikay. Likay gyud kay ang sala mao nay kontra sa
good shepherd. Nagpakamatay ang atong good shepherd para mawagtang ng sala. Nya atong gakson, atong bawnon-bawnon, labi na gid ng lust, daghan king kapuyo-puyo dinhi sa atong parokya o sa uban pang mga parokya. Siging puyo-puyo, siging tinukhangay, kasagaran sa akong gipangkasal, pulos na gid nagpuyo-puyo. Pagkaluoy. Nganong moagi man gid mo pagpuyo-puyo una magpakasal? Pakasal usa una tipon. Nganong manganak man gyud usa, nganong mamabdos man gyud usa, nganong mag-premarital sex man gyud usa una magpakasal. Di lang gyud mo kahuwat nga makasal lang gyud unta una pa nang buhata. No? Masuko mo na ako, manindog ta. Manindog lang ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus nga matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamgitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong maluluyon nga Dios nga naghatag kanato ni Kristo ang maayong magbalantay. Masaligon kitang moingon, Amahan, pamatia ang among pagampo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhawng Kristo, ngadto sa tanang kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang kanasuran magwagtang sa mga kalainan nga mo'y hinungdan sa pagkabahin-bahin, hinuon tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan nga ang iyang mga pag-anto sa krus mao'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-lain hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang nabanhawng Kristo magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Makagagahom o maluluyon nga Dios among Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi
sa among maayong magbalantay nga si Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagdimaya sa iyang ngalan alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunob. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ila ko angay nga makalawat kanimo, apani pamulo
lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O maayong magbalantay, patalinghogi kaming imong panon o ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan kaming mga karnero nga imong gitubos pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnong panalipod gikan sa atong maayong magbalantay. Ang atong buhaton maminaw gyud ta niya unya mosunod. Dili ta magsunod sa atong kaugalingon o kaha kanang atong mga silingan nga mo'y mutudlo o mobantay sa atong kinabuhi. Nya atong pasalamatan ang atong mga ni alagad karon dihas gawas ang atong mga pimag, ang atong mga Eucharistically ministers, atong mga ushers, atong mga love offering assistants nga mo sa ni usher o usherit nato, o ang atong mga sacristans, atong IT, SOCOM, ang atong lector, salmista, ang atong choir, ang bukas loob sa Dios or BLD choir, o ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Sonny Galieta and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Sa makausapa atong pasalamatan ang namalit natog mga tickets, nya padayon tag pamalit online o territorial parishioners. Nya kamo sang nakapalit na, hala pamaligya mo sa tanan ninyo mga kaila hangtod pa ni sa July 25. Unsaon pagpalit sa atong ticket? Una,
diha sa gawas na atay lamisa diha o kaha sa atong opisina. Nya naasay nanuroy-suroy ron o mga tickets ato mga trusted persons lain-laing lugar. Siguro alang ninyo nga connected gyud sila diri sa simbahan. Una mo mopalit og ticket. Nya dayon ang ato sang mga online parishioners, pwede mo maka-deposit sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts, pwede sad ikwarta padala. Tanawa lang ning atong niya sa atong screen, mao ni ang mga ngan, mga accounts o mga numbers nga inyo yung i-take note. Maura sad ni ang padalhi, mao sad ni kontaka. Nya human mo padala, i-message dayon kami, pinaagi aning ato mga contact numbers nga nagpadala na mo aron ma-check na mo unya mapadadaan mo sa kopya sa mga raffle tickets nga inyong gipalit. Salamat kayo. Nya ato sa ding i-report ninyo ang atong financial statement sa atong parokya ni atong March 2026. Ang atong beginning balance 2,602,035 pesos and 42 centavos. Total cash receipts for the month of March is 7,005,309 pesos and 73 centavos. Nya total cash disbursements for the month of March is 7,178,056 pesos and 15 centavos. Ang atong ending balance as of March 31, 2026 is 2,429,289 pesos and 0 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon sa padayon natong pagkamanggihatagon. Nya naadi ay pahibalo ang atong Couples for Christ Compostela chapter maghimo na sad og Christian Life program karong May 2 hangtod sa June 20 alas 8 gabi ini nila pagahimoon anha sa atong CWL or kaha diri sa atong social hall dinhi sa atong simbahan. So kadtong interested mo contact lang mo ni amaning atong kuana sa tingali ni Dias Gawas. Tan-awa lang niya ni ato ni pabutang ro sa atong screen ang atong contact numbers. Dihalas opisina, kontaka lang ninyo. Pero niya ni gibutang ni Mr. Canoy na cell number o si Brad Eli Bidoya. Tanawa lang niya ninyo. Nasa ni dihay tarpaulin siguro sa gawas. O niya, padayon mo pangimbitar sa atong mga nagpuyo-puyo para sa atong mass wedding karong July 18. Ang atong na-register mga 95 pa ni kabuok o pag yun mapun-e, no? Hinaot pa unta, mapun-a na ni. Nya, ang ato sang mga pangkonfirmas, mga bata nga 12 anyos pataas, mga dagkong tao, apil, karong July 17. Deadline sa registration sa confirmation, July 10. Nya, padayon mong support sa atong social media accounts kaning duha ra gini kabuok YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ni mga 290,000 ka subscribers. View, like, share, subscribe. Unya maka-influence ta, maka-spread ta sa atong misa, nya maka-income sa tagamay. Niadto ding buwan sa Marso, ang atong income niabot sa YouTube niabot og 256,000 kapin. So atong pakpakan ang YouTube sa ilang pag-share niya gigamit nato kini sa atong mga charitable expenditures dinhi sa atong parokya. Mag-average ta og mga 1.5 million kada buwan nga charitable expenditures. Apil na sa mga scholars, mga kanini ang mga mangayo nato diha, mga institutions, religious institutions, usahay mga parokya nga mangayo sad nato tabang sa ilang mga fundraising o sa ilang mga projects. Mo share sad ta. So dagko-dagko tag expenditures pero okay ra na basta naalay mahatag, no? Ang mura mamog na nga luya. Yun na, panindog na mo.
Wa man sad mo hatag-hatag tingali. Sige lang. Sige lang mo view anang atong YouTube kay makatabang-tabang na mo ana kada adlaw. Ang Ginoo manaa kaninyo sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.